guerrilla soldiers who never gave up the fight through 3 years of Japanese occupation. Ayaw ninyo dakpa, ayaw! Dili pwede na mapabiling kita mulay buhaton. Pag-ibisog kita, atong mabito na akong busog. Dili lang simbolo sa atong panginabuhian, kung dili simbolo usab kini sa atong kaiso. Kita ang wala na ini nga mga babaeng bayan sa Konsolasyon. Sa katawan ng sarap gilang lunganan, umikatap sa konsolasyon, ang sarap na malikon, itang tanan akong sa unugon. Sarap, maabot sa Panginoong buhit, sarap sa konsolasyon, sarap, ulat ko'y nabili mabawi, sarap panalikod sa ulan mo'y kinig. Mauwi kahayagitan sa langit. Maupini ang bunga sa konsolasyon giamuma. Kapiling ang giapingan larawan sa kanungganan. Ang tanan ng malipayon ay nagbunga sa konsolasyon. Ang karuswagan akong ipadayon. Sa Panginoong buhit, sa konsolasyon, sa roh, ulan ko'y nabili mabawi. Sa roh panalikod sa ulan mo'y kinig, mauwi kahayagitan sa langit. Ang sarap mo'y giliwon, sarap sa konsolasyon, tatak sa kalikod, sa kanunay iyang pinanlaran.